Naghakot mi sa kahoy mga kaidol nga ginabas kagahapon adlaw. So amo ning gipanghakot ni Papa. Oh. Amo ning gihipos padong dito sa mong balay. Kay para mahipos ni namo mga kaidol. Oh, napadiri oh. Napatong ubos. So amo nang gipahluna diri mga kaidol among ang mga kahoy. Diri na mo gipahluna kay para dili siya ma-expose sa init kay kadto ning kuan mga kaidol kahoy nga karot nga kay muliyog ba ini siya kahoya. Kinahanglan nga mapalandungan siya. Dali kay muliyog ning karot. Na sila diri sa ilawom sa among silong sa balay